ginumna kaninyo. Kinutlugiken sa Ebanghelyo sumala ni San Lucas. Unya, naibalik ang kapituag duha nga malipayon kahay. Sa among paghingilin kanila sa imong ngalan. Jesus, itubag kanina, nakita ko si Satanas nga nahulog ingog kilat gikan sa langit. Pamati kamo, gitagaan ko kamo gahong aron makahimo kamo pagyatak sa mga butil o sa mga tanga o sa tanang gahong sa yawa o gamalay makaunsa kaninyo. Apan ayaw kamo kalipay tumod kay ang mga yawa ipatuo kaninyo. Kung dili paglipay hinoon kamo kay inyong mga ngalan na isulat dito sa langit. Niyatong higayon na gilipay sa Jesus sa Espiritu Santo. Pabingon siya amahain Ginoo sa langit ug sa yuta. Nagpasalamat ako kanimo tungod kay gipadayag mo man ngadto sa mga walay kahibalo ang imong gililong sa mga makiadmanon o sa mga may kahibalo. O amahain, natuman kini kay mo may imong gusto o pagbuot. Ang akong amahain, mitugyan kanako sa tanang butang. Walay nakaila sa anak gawas sa amahain. Walay nakaila sa amahain gawas sa anak. O kanila nga buot pailhon sa anak kinsa ang amahain. O niya may atubang sa Jesus sa mga tinunayan, pumingon kanila lamang. Bulahan kamo nga nakakita sa mga butang nga inyong nakita. Resultihan ko kamo nga daghang mga propeta, mga hari nga buot mutanaw sa inyong nakita apan wala makakita ug buot mamati sa inyong nadungog apan wala makabati. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Happy fiesta na tong tanan. Pasensya na mo na pasailo ako kay na late kog dako. Nabangga mi dito sa Lila. Oh, alas 9 nabangga mi dito sa Lila. Ya yeah, okay ra. No. Atong miagi pong mga tuig na disgrasya po ko dito sa Luon. Yan ang blessing ko. Pag human ako, saka ko dito sa bukid. Yan ang disgrasya po ko dito sa Luon, dito sa bukid. Unya, perting hilak sa mga nanay o tatay, lulag lulo dito sa Luon. Kaya ang balita, si Father Darwin na disgrasya o namatay. O sa balita, si Father Darwin, sus, ingon po ito mga lulag lulo, sus, Ginoo ko nag-blessing pa man to din eh. Nandito sa bukid, na disgrasya si Father Darwin. O, namatay. Api ninyo, tinuod ba ya? Itong ilang istorya nga na-disgrasya ko. Pero nga uban, exaggerated. Tinuod pong dunay namatay ang motor. Namatay ang motor. Pagka-disgrasya na mo, ang motor mo'y namatay. Nya, sa pagpasa-pasa o istorya, na-disgrasya si Father Darwin, o ang motor namatay. Pagpasa-pasa na, si Father Darwin ay namatay. So, mga lulag-lulo in town, nanawag, dito sa office, sa, ma'am, sir, tinuod nga, namatay na si Father Darwin. Gikan para matuturin, nag-blessing. Sa siksisa po, nag-ingon yung namatay si Father Darwin, tuwa dito sa son's kwarto na to. Sa usap itong surya hatong namatay si Father Darwin. Basta surya, dugangan. Uy. Narilit na kayo, na-discuss siya mataroon bago. Tinood yun na yawa. Kay, basta storya, dugangan. Nya, kung kwarta po, kuha. Hahay. Satan is real. Satan is real. Kung ni anon sa Ebanghelyo karon, ang makapalipay dahil sa Ginoo, na tanawagod,
ang 72 disciples sa Ginoo ni balita na, Lord, bisan ang mga yawa, mipatuo ka na mo sa among paghingilin kanila sa imong ngalan, lipay kay sila. Lord, grabe ka powerful imong ngalan. Mituo na mong yawa. Abi ninyo, ang mga yawa, no? Mga uwi. Tinawag na kong kabari. Tulo na may kauras, nag-ampo. Huwag mo kawas ang yawa. Ito kisa may nag-ampo. Nakatapos mo rin din. Hadlok ko. Hoy, ayaw ka hadlok. Kaya ang yawa, utrong na hadlok ni mo, pader. Sama ba? So, kanang mga yawa, pader, obedient kayo na. Ato-ato rin ni pader, ha? Mas obedient pa na sa imong parokyano. Sama ba? Masway. Pag-bless ito tubig, using the rituals of the church, i-bless ng tubig, ang asin, ang oil. I-bless na. Nga i-deliverance. Gamhanan kay kapader. Yang i-deliverance, ituod yung yawa. Sama ni ining ebanghilyo karon, Ginoo, bisan ang mga yawa, mipatuo ka na mo sa among paghingilin kanila gamit ang imong ngalan. Grabe ang ngans, Ginoo, no? Ito pakpakan. Ang ato, Ginoo. 72 disciples. Yan karon, pila man mo kabuok karon? Uy, pila mong kabuok? Ha? Ibutang na to mga 300 mo ron? Or 500? 500 ba? Oh. So karon dili na 72 disciples ni Kristo ron. 500 disciples ni Adinhi ron. Uy. Nyawa po mo, hanaw lagi. Daghan po kayo maghurim-hurim. Daghan po mo yam-yam. Kung na itong kinabuhi, yama-yama na kay yam-yaman. Kung na kung itong pamalandungan, ang gisulti ni Kristo, ningon si Kristo, nintubag si Kristo, nindot kayong tubag ni Kristo. Kamu, 72 disciples naman eh. Kamu, 500 naman mo ron. Uy. Yawa po'y gamit-gamit. Ito itong pagka-disipulos, Ginoo. Nanawag na ko ang mga team dito sa Diocese of Talibon. Kaya itong may aging adlaw, more than 200 ka mga bata giharas sa atong kaaway. Nakakita mo to? Hoy. Nya, ang uban ingon, mas hysteria to, mas hysteria. Dili na tinuod. Ang mas hysteria mahitabo lang na sa mental hospital. Hoy. Kaminaw mo. Unya kanang inyong eskwelahan, mental hospital ba na? Pusugot mo nga mabuang inyong anak sa eskwela ninyo sa eskwelahan. Hoy. Naabay, inahan din nga, paeskwelahon lang anak, pas mo? Wala ay. Kung doon ay mass hysteria, it exists in the mental hospital, not in the school. Nasabtan. Uyun mo nga, buang-buang inyong anak. Hysterical inyong anak. Ang mga hysterical, tuwa dito sa mental hospital. Ala, no. Ningon tong usa ka buang, mangikiyas tabad. Nga usahon man nito pag-ikiyas, yung dagko, mag-inkural. Kaway problema, brad. Na, to'y flashlight. Nga usamay, buhato na to. Mo, latay ka sa siga sa flashlight na ko. Ah, sige. Hindi mo sila kabuang. Ningon po ko sa kabuang. Hoy, dili ko mulatay anang siga sa imong flashlight. Gano'n man? Di ko. Kasi pagtuon mo, buang? Sa, parang makaikyas lagi tayo ng lugara. Manakas na. Sige na, latay na. Ang sama ko, buang? Yung iniglatay na ko, imong paggon, matagal ko. Asa ng mass hysteria, tuwa na nag-exist sa mental hospital. Dili sa school. Imagine na ka, 200 kabok. Ayaw ko, higing na ka, 200 kabok. Mga buang-buang to. Hysterical to. Hysterical ganun na kay gamay. Uy. Nagkaroon, nanawag na ko ang Diocese of Talibon. Father, tabangin me. Iyon ko nga, more than 200 nang ipangaras sa yawa. Ako sa iingnan, Padre, bisan pag 100 ta ka exorcist, mga ito diha. Itong team ni, sa pare dito, mga exorcist na to dito.
sa diocese of Talibon. Bisa pag 100 ta ka exorcist mo ato dito, dili na mulayas dayo nang yawa. Usay buhato na mo, Father, i-empower ang mga disipulo ni Kristo. Disipulo na ba mo Kristo? Mao ni maningog ding uban. Bisa man di mo disipulo. Ano nga, duha-duha pa man mo. Nakaroon ang pangunta disipulo mong Kristo, dili. Therefore, atong empower sila. Ang ilang nanay, ilang tatay, atong i-empower. Manantapu ka ang mga ginikanan. Huwag sila tudlui unsaon paghimo sa prayer of the church. Ang tatay may mo deliverance. Ang ginikanan may mo deliverance sa ilang anak. Yan na po siya. Ilang giadto, ilang gituman. Ang paagi ni Kristo nga akong ipaambit nila. Dili ni paagi na ko ha? Paagi na ni Kristo. Ako lang ipahinumduman sila. Nga sila disipulo ni Kristo kay nabunyagan na ta. Nabunyagan na mo? Uy. Katulik ko lang eh. Oh, atong siyuro na eh. Kaya tuloro pa mi dire, no? Pwede mong bunyagan doon, no? Napista na yan. Napahikay. No? Kasave na mo. Na karon. Unsay ilang gi-empower ang mga tao. Ilang giingnan nga, you are the disciples of Jesus. You can cast out unclean spirit in your house. You can cast out unclean spirit in your family circle. Hibaw mo? Napay balita ron sa Talibon. Nikisaw pa ba ron Talibon? Human sa ilang empowerment. Wala na Diyos. Tubakpak ka ng Ginoo. Walang susama usab sa Ebanghelyo mingon kita Ginoo. Kita naman. 500 na mataron? No. Mingon ta Ginoo. Bisa ng mga yawa, may patuo ka na mo. Sa among patigilin, karila, sa imo. Ngalan. Yan na pa dyan si Mama Mary. Dubli na. Maturture ng mga demonyo na to. Amen. Amen. Tumpakpakan sa Amang Labirhen. O kung mingon na ta, sama sa mga disipulo ni Kristo, mingon ta niya, Ginoo, bisa ng mga yawa, may patuo na mo. Sa among paghigilin kanila sa imong ngalan. Si Jesus mingon, kanila nakita ko si Satanas. Kung sa'yo nakita ni Kristo? Si Satanas. Yan nahulog ingog kilat gikan sa langit. No sa Satanas? Nahulog ingog kilat gikan sa langit. Muna, gitawag sila fallen. Kung sa'yo tawag ni Satanas? Nahulog gikan sa langit. Kung nang ayaw mo, dyan mo kalipay, kung doon ay mo, doon nyo, Brad, hulog ka sa langit. Kasuko mo. Usa. Hulog ka sa... Kay wailaing nahugi ka sa langit. Ang demonyo ra. Sister, hulog ka sa langit. Ayaw ka lipay. Ano? Kay wailaing nahulog sa langit. Si Satanas lang sama sa kilat. Nagkaroon, makadasig kayo na yung sunod. Ningon siya, pamati ka mo. Eh, mga disipulo ni Kristo. Sa kayo ni Kristo, pamati mo. Inay mong tapat, pamati. Ay, siktabi diha. Ay, siktabi. Pamati. Ngayon si Kristo, pamati ka mo. Gitagaan ko kamog kahong. Grabe, no? Kaya yung tapat, tanawa. Na, di kay gahong. Gikan sa Ginoo. Di, gikan na tong gahong. Gikan sa Ginoo. Kung sa mga gahong, ha? Aron makahimo kamo pagyatak sa mga bitin ug sa mga tanga. Nasaon din na itong mga demonyo? Tumbanan ra nato. Hoy. Hindi mga seminarista na nga hadlok ningon. Padir, padir! Nanagan! Kaya nakakita sila sa pari ng wayo. Pero tingdagan nila. Nga nung nanagan man mo. Padir, dun ay pari dito ng wayo. Balika ninyo, balika! Kaya ano, balik ko na naman, Father. Pangutan at asa yung O. Nga ano, mahadlok man ta, nga tumbanan raman na to mga yawa. Mao nang gitumba ni San Miguel, si Satanas, sa iyang image. Nakita mo sa image si San Miguel? Gitumba ni Mama Mary, ang bitin. Ikitang tanan, sumusunod ni Maria. Kitang tanan, sumusunod ni Kristo. Kitang tanan, disipulo sa atong Ginoong Heso Kristo. Amen? Huwag tanang gahong sayawa. Imagine na ka, all the power of your enemy are subject to us. Uy.
Nganong mahadlok mamog magpupula? Nganong mahadlok mamog mambabara? Nganingon naman si Kristo, tanang gahom sa demonyo. Under na to. Tumbanan na to. Amen? Father, nai mo kayo silingan, Father, mambabarang. Ayaw kahadlok siya'y dapat mahadlok na mo. Amen? Nagtapat na meron sa simbahan. Musimpa ra una. Magpa-prunsit pa. Simsa rin, magpa-prunsit. Betaw, kumilisya na. Na karon, itiwas na ito pagbasa. Ang tanang gahom sa yawa, under na to. Di na basta-basta, eh. Oh, bitaw ni nakadasig na ko. Sa kabatanon na kumpare, kining tekstuha mo yung nakadasig na to. Nako, hangtod karon. Kung nagpuyo ko sa kahadlok, wa ko'y matabangan. Kung magpuyo mo sa kahadlok, wa mo'y makakontribute sa ministry ni Kristo. Mo nang kabantay mo, tungod ni ini, ay atong sumpay, kinanindutan man ng ebanghelyo. Sumpay na to. O walay makaunsa ka ninyo. Hoy, masagi ng Kristo? Ito, lagi mo ano eh. Ha? Huwa mo mo to, uli na mo. Langay-langay na mo, nag-usik-usik na mo sa inyong panahon din eh. No? Unya ang sa'yo naitabo, pakaisunan ni Atong Higayun, nagilipay si Jesus sa Espiritu Santo. Kung kita di ay mo participate nining maong nga gahom ni Kristo, atong idiliberan sa itong balay, atong idiliberan sa itong mga masakiton, kaya mga nanay, tatay, pwede makadiliberan sa ilang mga anak. Malipay mo? Dili lang ni para sa mga giyawaan, para usab kini sa mga sakit nga wa dito wa diri. Atong usang simana, doon ay usa kalulo ni Addo sa ato office, tingon, Father, nagdaog picture sa iyang apo, nga tua sa Dubai. Father, putla na nagtiil ang akong anak, ang akong apo. May sulti sa doktor. Ano sa aman putlan? Sunod adlaw, Father. Ingko nga, hangyo ang doktor, ayaw sa ipaputol. Last resort na ang putol. Unless, hindi na makaya sa imong anak, ay imong apo. Anak na, katapusan na ang pagputol. Kaya kung imong putlon karon, di na mo tubo. Tubo po rin tiil sa imong anak. Imong apo. Atong hangyoon ng doktor, paduula sila pari dito tungkol kay all priests are healers because of the sacrament of confession, anointing of the sick, and the body of Christ. Uy, manuol mo karon ako, di ko managad din yung. Naa si Father Maligma, naa si Father Ruel, naa si Father Alan, naa si Father Herbert? Oh. Receive then the sacrament. All priests are healers. Isa nga, Father, mag-video call lang ta, Father. Kaya akong ipa-deliverance ang tiil sa akong apo. So, ako rin ka ba o mo ampo sa deliverance? Ikaw mismo, pwede ka ka-deliverance para sa imong apo. Ayaw na ko, surang-surang nga din eh. O bitong gitudluan ta mo sa unsaon pag-prayer sa simbahan. Pero na-offended siya sa ako ah. Kaya naman, huwag ko mo ampo sa iyang apo. Kaya ba mo pag-medyo simana na? Atong huibis, nag-atang siya na ako. Atong huibis pa. Masa parang adlaw sa Bado? Naging simana siya ni Adto sa office. Pag huibis ni balik siya. Yan naman, completely healed ang tiil sa iyang apo. Because of the birth of the church. Grabe na. Normal. Re-examine tanan. Human, nakadawat of sacramental. Ako isilaginan, kung naipari dito pa, padawata sa sacrament. Sacrament of healing. Kay dili sentro ni Father Darwin. Kung maghiling-hiling na ko din karon, oy, fanatic na mo. Pwede na ta magtukod o usa ka kulto. Doon na may Senior Aguila. Oh, doon na may Senior Aguila. Unsa mo po si Father Darwin? Senior o wak? Kana, ang simbahan dili ganahan o fanaticism. Ang gusto sa Ginoo, dili fanatic. Ang gusto sa Ginoo ang atong pagtuo authentic. Ug tungod niini ni atong higayon na gilipay si Jesus. Kung kita may bawo niini, malipay si Kristo. Lipayon ang atong Ginoo sa Espiritu Santo. Kisa may mag-uol, ang yawa, masuko na to.
ang yawa mapungot ninyo. O na mangita at paagi ang yawa nga ikaw nga nag-promote ni ini, dauton jud kaniya. Paman sa iyang mahimo. Amen? O nang dunay mang daot ninyo, meaning anak, inyong gipromote ang mensahe ni Kristo. Dun, ako, dun na may mapatay na ako. Uy. Ah, okay ra. May kapatay. Katangan po ko nyo, pahulay nga na yun. Daghang nga suko. Huwag ganin na suko ninyo. Huwag ganin nilibak ninyo. Huwag ganin nidaot ninyo. Wala pa ka musunod ni Kristo. Uy. Mali minister, gilibak ka nimo. Para yun na yun. Ah, gidaot mo, left and right. Ayaw mo guno. Yan naman, sa ministry ni Kristo, yan imong gipromote, ang Ginoo may nalipay, ang demonyo kahit kuguna. Kusa ang demonyo? Badung na maghikog, na-depress ng demonyo. Yan naman, pinaagi na ninyo ang ministry ni Kristo, yan mag-bless po kong sacramental sa inyo unya, yan na kasi inyong tungod kay parang dili mawala. Kanya karon nga Santos nga Rosario man, ang ato patron, kanunay, pag-ampo jud sa Santo Rosario, nakabugat sa suliran nato, sa pagbubat sa problema, maabot sa ito kinabuhi, gaandra. Hoy, basta mo sampit ta sa Ginoo, bisan bugat ang imong problema, basta naas mo mamiri, gaandra. Hindi ka mo sampit sa Ginoo, ang gamay ni mong problema, hilabihang bugata. Tinoo, dili. Kung isan pag ang nidatog na nimong kalibutan sa imuha, basta mo ampo ka sa Rosario, sampit ka sa Ginoo, magaandra. Huwag mo na saad niya. Huwag mo na saad sa tugino. Amen? Muna sa Santos de Rosario, katapusan, nalang kayo padungog ninyo, o saka mapadungog ninyo nga ang demonyo, di siya gustong mag-ampo tag Rosario. No? O saka altar boy nga napuses, o niya, altar boy na ko sa Valencia, nagali siya, uban ako karon. O niya, napuses siya tungod sa iyong lulo nga albularyo. Unya kay related man ni sa kining rosario. Pero dako na kay siya improvement, di na siya mag-react. Kaluoy sa Ginoo. Pero during mag-react siya, mao ni ang gisultis mga yawa. Kay ako naman siyang giparosario kada adlaw. Ari din namo, minaw mo. Hoy. Naminaw mo? Ready namo? Ready na mo dagan? Mo ni ang gisultis mga yawa sud sa iya lawas. Ma-torture jud kita ngin sakit kaya. Ha? Dapat na gini mawala. Ito ni mawala dari. Ay na siya ang puaan ng inyong giingon na ina. Kay grabe na ka-powerful. Siya rin makapil din na mo, Darwin. Naparosaryo rin ako kadadlaw. Ayaw nyo, Darwin! Malingaw ko sa mga yawa kay talawan, gayo. Ayaw siya paampuan na ng inyong giingon nga inahan. Kay siya grabe ka-powerful. Grabe na? Naparosaryo rin ako kadadlaw. Ayaw nyo, Darwin! Kay madali, may kawaha. Kapantay mo, mag-rosaryo mo, manghuyab mo. In the name of the Father, mga member sa Lions Club, tigig panghuyab. Tinao dili. Okay, ang sign na manggawas ang mga unclean spirit nga na-attach na to, pinagis huyab. Ipanin nyo nung gabi, eh, kapila mo ng huyab. Sumusunod, kadaghan mo dito eh. Labog mo tanaw, batang kiyapo. Di yun bang huyab? Pero nagsug ng rosaryo. Di ba? Magdungan, tagpang huyab. Tanaw ka siyong mamana. Ano pong mamana? Ang sign din ng gawas ang mga attachment na to, wala, huyab, suka, ubo, o. Unang, tanawan ninyo, punto po punto YouTube channel na to, pinagkan mo makatunan. Twice a day ko mag tools kadaghan sa mga testimonya bitaw. Unang nilingkamot ko twice a day. Usay thrice a day ko mag, kung bakantila dyan akong oras, thrice a day ko mag live.
Ni-upload po nato sa YouTube. Na ubay-ubay na jud ng mga tao ang na-empower. Labi na sa pag-ampo sa Santos nga Rosario. Kaluis Ginoo karon ang maong altar boy, dako kay siya improvement. No? Dako kay siya improvement tungod sa Santos nga Rosario. Manang tudluin ninyo inyong mga anak sa pag-ampo jud. Mga tatay, kamo jud mangunay. Okay? Sus, grabe ka powerful kun ang tatay na may magkupot sa Rosariohan. Alas na lang jud, alas na lang jud. Pakapin na ni, no? Promise, no? Yung palit mo, ginamot na may pakapin una. Kapin, no? Gahap, nag-exercise ko, ah, paghuybes, nag-exercise ko og madre nga possess. Uy, madre. Possess nga madre. More than ka madre ron na sa atong office, nga walking possess. Hello. More than 10 na ka mga madre ron na sa tong office nagsirista. Kibaw mo, nainihatag na kong rosaryuhan sa turil. Niya akong gibless. Anang adlawa ng huibis. Tabiaging huibis. Ako gibless. O niya, akong igamit. Akong ibutang sa iyong uo. Ang rosaryuhan. Kibaw mo, ingon ang poses. Init kayo ng gibutang nimo sa akong ulo. O kanang imong gibutang sa akong ulo. Kuha! Full charge ta! Full charge! Ganong full charge? Pag-o-bless! Nga karon kayo mag-bless yung tag-sacramentals ron, no? Full charge na. Pero it is not enough kung naara mo sacramentals, dili mo muduol sa sacramento. Ang sacramentals will lead us to the sacrament. Confession, onya, ito bang masakiton, anointing of the sick, na simba kanunay, the Holy Eucharist. Huwag pinaagi sa mga sacramentals sa simbahan, maprotektahan ta sa tinuod atong kaaway. Amen? Happy Piyesta na itong tanan! Atong pagpakan itong mahal ngayon nahan. Yang kanunay, ania sa atong piliran. Amen?